Ay, Dam. Ayo. Tayo na mo, tanah teh. Belum asang kuantiti nang sa libit up ba? Libit up? Oh. Ayo pa ba yan? Dapat tayo na libit up. Kuhan, kusarap. 5 pa? Sakay motor ka? Bala, kita masong uya ba nag-check-in sa dito. Hindi na, pili ka ba nito eh, libit up. May gaway. Libit up. Libit up. Ay, bigla. Sakit ka din kayo. Ayaw ka dito. No. Ayaw ka dito. Magabuti mo kita ka diyan nagpunta. Ay, tinood te. Sarap niya yung grapit. Dito, libit up. Dili oy. Ang libilap. Sakay ka din mo. Sakay ka din mga motor dito ka sa tabok. Pag-abot mo dito, sunay kurbada dito. Dito ka mo para na makita na maglibilap dito. Sure eh. Sudunon ba na siya? Sudunon. Hindi, libit up. Ang libit up yan eh. Libit up dito. Bukan maka kanang. Katungkuan ba? Oh, in ba? Katungkuan. Libit up dito. Ano sabi ko ito ba eh? Oh, kuha uya ba? Nag-check-in naman good. Oh, balo asa dapit. Diri lagi. Diri ka din sakay ka sa dito ba eh? Dito ba? Libilapan siya. Madir. Ako nukay na ko dito sa Tibalog. Luha na yung libit up. Isa roman. Kato dito, kurbada pa na kita ka nag-birpas. Mag-birpas siya, unahan pa na gamay. Ayaw ka to na. Agyan sa bus ganyan. Pagsakay na ako. Asa na kay Kanday? O, tanay mo. Davao, Kasi ito, mag-libit up. Wala ko nag-online good. Kaya basi naligo na to daan ba? Nice. Dito, nabantayan ako. Dito lang, dugay naman ko diri. 14 naman ko katuig diri. Dito ba? Basi kuan ba nagkuan na to, nagligo na to, nagpahumot na niya. Sayang pag dili adtoon pod. Nasa man uyab nimo day? Taga diri ara pod nya ako dayo ra pod ko diri. Dili ba? Kung nilipil up, karon pag ikuna mo, tagyan niya ang nilipil up. Mata katutunan ba? Sikto lang. Dili yun kay... Nabantayan ako, dito kong gigan sa Panabo. Kita sa Panabo, hindi bilang pangyan, hindi bilang. Hindi ko usa ka mabot sa Panabo. Dati nilipil up. Nang nakalito dyan sa sikto ang nilipil up. Ito ang nilipil. Ito ni mo mag-sure, oh. Nak. Pero ang uya man ko tiyo. Nag-send sa picture nga na mo ni ang suot ganiya. Oh. Bapa, madam. Tapos Libel, Oh shit.